Ito na may kay buk na ni sa basak. Ang dali kay magpa-check up may. Ibit-bit go ko rin. Mayong buntag mga karong dali. So niya ta karoy asisano. Ang silingan ni nga disable taon pod maning maglisod og latay ning basak kay disable unta na pa-check up ni kay nagibati nya. Sa agi man ni siya pa. Isa to itong karon dali ang malumong kasing-kasing na no. Mo willing mo tabang ano nila. Ano yung mga gianan ini padong dito basak latay. Ako ning babahon kay lisod yung taon aning basak mo latay. Nanay ani senior na taon pod. Ja, okay na. Asa pag imong baston? Mama na. Dahil mama to gida. Ito nga agad. Ha? Na to ipa-check up na ron kay kanang ruma ulian ka. Mo ibot ilag. Ngipon tarog kat. Paskidyulan pa puna. Na di kay tarog. Sakit. Kaon. Na magpa-schedule na ta. Atong kuano na to, paskidyulan magkuha na. Na taon ni 1971 ang karong daliya. Basta sa tawag edad ni inborn gini. So akong babaho ni para makatabok mi adto niya ipa-check up ni. Sa amo ni silingan nang bahay na to babaw. Ito. Okay. Ito. Kanyang nanay itong atbang. Ito na may kay buk na ni sa basak. Ang dali kay magpa-check up may. Ibit-bit go ko rin yung sinilas inda adong. Ibit-bit ko rin sinilas palihog. Inabitay man ko kap. Sige na. Na. Importante makatabok ta. Aron ma-check up ka. Kaagi ni. Mo na itong daan jer hantod. Oh. Tay di ta kaya ni kap. Kakaya lagi ta. Kani juk ka pa. Lagi. Kuta juk ko kap. Agay kap. Ariran man ariray. Ane anak. Oh sige. Kaya. Okay. Okay.